DXDC Radyoman Report. Gibarugan ni former President Rodrigo Duterte nga mamahimong malampuson ang charter change kung dili ilang sagulan og personal nga interes. Atol sa prayer rally nga gilusad sa hakbang ng maisog sa Cebu City ni atong February 25, 2024, suportado niya kung unsa man ang bag-ohon sa konstitusyon kung iagi sa saktong proseso. Walaon ang signature campaign ug kanunay adunay maayong tumong alang sa ikaayo sa mga Pilipino. Apan adunay kondisyon, suportaan lamang ni Duterte ang tsa-tsa kung dili na mudagan pa sunod eleksyon si President Ferdinand Marcos Jr. Ayaw pag-usba ang konstitusyon para pabor kanimo nga muling kuray diha ug ngayta pag-usa ka termino. Komportable na ta sa unom ka tuig one term. Let us stick to that. So muna ako, masuportar ko. Chacha, okay. Basta si Marcos moingon, commit siya sa tao nga dili siya mudagan pag-usap. Kahinumduman nga gianunsyo sa Senado nga gitakdang maaprubahan ang economic charter change karong Oktubre ning tuiga. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.